So, muna ito ang item karon and I'll show you kung saan siya pag-install. Dali na kayo siya kung saan pag-install no. So, muna iyang tsura. Na siya silikon. Tapos, diri control sa pagsak o hangin diri. Tapos, naa siya unong kabuok na hooks. So, plastic. Dahil nanin siya katasan. So, let's try. So, diri ta muna sa silintado nga surface. So, make sure na walay hugaw siya o hangin na daan. Next, push na dira. Tapos ayaw sa ninyo boy dayon kani siya dire. Ipaingon ninyo dito sa left side para isak niya tong mga exist nga hangin diri sa sulod. So i-push na siya. Tapos dito rin paingon. Next, diri sa pikas, wala gyapon ang buhaton. Push. Kusga gyud ninyo push ha. Tapos paingon din diri sa right. So na siya. So gahin na siya iton. So na siya inyong kahok. Na siya yung tsura. So kung gusto niyo ibalhin, pwede na po na siya ito na rin. Naon yun sa asan basta. Yun na siyang i-release ang hangin. Dayon, kuhaan nyo ang silicone sa ibabaw. Para maibot. Next, dito na punta sa corner. So next is diri na punta sa corner. Bali, ang ihang forma kay mura og triangle. So, kani siya. Unahon na to diri. Push. I-push yung tarong. Push kini nyo kayo ha. Tapos, dira. Okay, ni-hold na siya. Next, diri. Push. Tapos, lock. So, okay na siya. So, ligo na siya. Di na siya maibot. Di ba, tsada kayo kay ma-adjust ninyo. Muna siya adjustable. Dito. So, i-release na to. And then, dito na punta sa kahoy. Kahoy na po natin pilit. So, itong i-release. So, nanata diri sa pekahan. So, kahoy na siya. So, manigya ko na itong buhatan na push. Push. Tapos, palet. Para masak yung hangin. Next, diri. Push. Tapos, kainin sa right. So, ligon ka na siya. Di na siya maibot. Di na siya maibot. Next, dito na punta sa glass. So, nanata sa tuwang sa amin, no? So, malagyan ko na itong buhaton. Push. Dira. Next, diri. So, muna siya. Hindi ba siya kay kabisaasan niya ibutang. Basta kay plain lang ang surface. Tapos, inyong ang trapuhan. So, muna siya. Bahala naman sa inyong i-detail diha. So next, dito na punta sa tiles. So dire na punta sa mga tiles sa kusina. Push. Lock. O, diba? So ligo na kayo na siya, hindi na siya maibot. So next, dito na punta sa metal. Dito na punta sunod sa metal. Dito sa among kuhan. Left. Sunod, dili na punta sa metal. Dili sa among ref. Pwede na siya mapangutang diya. Bahay naman sa inyong pambitayan niya. So, mura man siguro itong pilitan. Basta pwede po siya sa corner. Adjustable. 70 pesos only.